ka 22 anyos nga lalaking motorista na disgrasya sa National Highway sa Barangay Babag, Lapu-Lapu City kagabi. Nasuta nga kalit lang kini na wadan og panimuot tungod sa low potassium. Hinungdan siyang pagkatumba samtang nagmaneho og motor. Si Luan Mirondina sa report. Pasado alas 10 kagabi, nihuot ang dagan sa trapiko sa National Highway sa Barangay Babag, habig sa Purok Butterfly, human natumba kining usa ka motorista ug nawadan og panimuot. Dali kining gitabang sa mga sakop sa Lapu-Lapu City Rescue ug nada sa tambalanan. Matod sa iyang inahan, gikan ni salmot sa mga kalihukan sa intramural sa ilang eskwelahan ang 22 anyos niyang anak nga si Kent ug padung-unta kini sa ilang balay sa Barangay Maribago luwan sa iyang motorsiklo. Samtang daw nag-drive siya, naghuot ang ginawa, magluto daw siya ginawa. Unya, ang iyang gibuhat, naghihinay-hinay siya nga mapadaklin siya. Moto, pagpadaklin niya, di lagi siya kaginawa daw niya, moro natumba lang siya ba. Gidasunan usab kini sa usa ka motorista nga naagi sa dapit. Na-discharge hinuon dayon sa hospital si Kent kaganihang kadlawon. Apan gikinahanglan kining mupahuway una ug ipaubos og balik sa laboratory exam, hinungdan nga wa siya makuha og habig sa RTV Balitang Bisdak. Sabi na mo, lagi sa drainage. Kay naamay katong mga humps ba ng lang mga road asphalt nga nalubog. Amin na og mao na reason. Pero pag observe na ko sa katong na-disgrasya is iyahang motor, wala ra nalayo niya. Hinuon matod siyang inahan, wala hinuon mahiagom og grabing mga samad ug bunog ang iyang anak, human matumba ang gimanehong motorsiklo. Na siya pangus akuan ma'am samad-samad sa motor to pagtumba daw to niya. Gamay ra gud, gamay ra man, dili sa may tiilan daw. Kaganihang buntag, naabtan sa RTV Balitang Bisdak, sila si Engineer Jonathan Gambi sa Lapu-Lapu City Loan District Office, uban ang pangu sa City Traffic Management System, Mario Napoli, ug Babag Barangay Captain Logi Manayon nga nisusi sa dapit na hitabuan. Kini aron pagsuta kung ang usa sa hinungdan sa disgrasya ang wa matiwas nga drainage project sa dapit nga mo'y gitumbok sa pipila ka mga netizens. Naragod ang kuano, wala pa kaabot sa ilang gipasangil nga mo'y nadisgrasyahan. So, tanaw ni mo dire, plain biya dire. So, dili lang po mo judge, dili lang po mo comment, kay, magkita kita sa nahitabo. Samtang hugot nga gibarugan ni Engineer Gambi nga aduna human error nga nahitabo. Apan aminado sila ang gikinahanglan usab nga ayuhon kining maong parte sa daan nga wa matarong pagkapatag. Butang nga gidasunan usab sa DPWH Cebu 6th Engineering District. Na-instruct na nato atong contractor na i-rectify ang katumangan uneven surface for remove and replace siya, including ang sub-base course portion niya. Mayo 2, 2024, dihang gisugdan ang pagtrabaho sa drainage project nga mutadlas gikan sa Barangay Babag paingon sa Barangay Kanhulaw nga adunay sukod nga 1,618 meters ug adunay contract amount nga 92,492,729.39 pesos. Apan pagka Pebrero 5, temporaryong gihunong ang pagtrabaho ni ini subay sa hangyo sa kagamhanan sa dakbayan aron maalibyuhan ang paghuot sa dagan sa trapiko sa dapit. Tungod lagi itong mga kuan lagi nga grabe ka traffic. Wapatay alternate route. So kung maplasta na tong Timpulok, ato na siya ipadayon. Pero probably di na siguro pabuto ng ang Timpulok nga mahuman after election base at ato na ni padayon. Samtang karon lang yung hapon, gitrabaho na sa kontraktor ang dili patag nga karsada. Giaspalto na usab og tarong ang kilid sa mga drainage cover aron motupong kini sa karsada. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.